Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon boss nga lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayong makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules pitsa 8 na buwan sa Oktubre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaman-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong mga isgutanan karong butaga mga higala, ang pag-asa ni deklarar nga natapos na ang southwest monsoon o habagat season. Mupuli na ang northeast monsoon o amihan nga magda og uwan og mga hangin sa dakong bahin sa nasod. Straight to the point. At ang pagtagad lubutaga mga higala kinisang kahimtang sa panahon labi na ning panahon na karon mga kagalaan nga ni atay problema sa linog. Natay mga kaigsunan in town dito sa Northern Cebu nga dili malalim ang ilang kahimtang, no? Kita mahigala dito ta sa Ground Zero. Nibalik ta natong weekend dito ta Sabado Domingo o kagahapon nibalik ta mga kagalaan. Nakita kita sa aktual nga mga panghitabo dito o labi na ang aktual mahigala nga mga aftershocks perting kusuga. Medyo makakuan gyud, no? Perting ngilngiga mahigala mo na mga tao dito mo prefer sila nga dili sa mobalik usa sila mga panimalay. Anha sila magtent lang usa, no? Kay medyo okay man ang tent kay at least malikay ka mahigala matagakan kasi makog matumpagan kasi mbay. So magtent ang problema mo uwan sad mo nay dakong kuan gyud. So di gid malalim, ha? Perting paita. So mo nay mga higalay mga kahimtang in town dito. So hinaot po ta atong iampo itong atong mga biktima sa linog, kadto mga nitaliwan sa laing kalibutan o ingon sa pahulay nga dayon alang nila o kini mga biktima sa linog nga makakita sila paglaom nga mobangon sila. Straight to the point. Samtang 17 ka mga pamilya sa 72 kabuok ka mga tao nga nakalas. Kasi 72 man ni ang atong lista. Doon naman ko itong i-finalize mga to ni mga kagalaan base sab sa lista diri nga nakuha may gala sa OCD day, no? Atong gibasihan. Kini ni ang dunay 72. So nagahinta may galag mga 1 million pesos sa kapin. Doon na mo yung mga hinabang atong mga listeners. Salamat kay sa inyong pagtubag. Unya kung doon na pa mo ikatabang mudawat paghihapon ta. Medyo nagka-problema gamay lang itong mga GCash numbers diri bat doon na may bag-o nga GCash number nga atong gihatag. Unsa to dai kang Nestor ug kang kwan kang Araceli among gi-appeal mga kagalaan, no? Kini ni ang aron nga pwede mo maka-donate dito ang mga kaigsuonan nato nga gusto pod mahigalang mutabang, gusto mo padayag sa ilang gugma alang sa itong mga igsuon nga mga nabiktima sa linog. So sa 72 among naadto kagahapon 17 kabuok. Wa gid mahuro tanan, no? Libot-libot ta dito mga kagalaan kay kuman gipanguha na mo nagkabugbuwag na mo sila. So bat karong adlaw atong gipaningkamutan nga makahatag gyapon ta. Matag biktima sa linog mga kagalaan ato mga higalang gitagan tag 15,000 pesos. Matag kinabuhi, no, nga nakalas in town. Unya 72 man sa kabuok. Muna ang ato ning panagaan og tag 15,000 pesos na makatabang-tabang na in town po nila dito. Unya gahapon nakahatag na ta may galag 17 ka mga katong namatay, dire sa may Bugo, dito ta sa Midilin. Unya paningkamutan nato karon to pa ato mga reporters sad o nasa makitaan dito gipadakon lang kwarta dito kung dunay makitaan mahatagan dito, no? Kay ato man ning gisubay-subay nya nanguha pa sag mga balita mga kigalaan. So mo ning nahitabo kagahapong adlaw. Straight to the point. So nakadawat sila sa financial assistance ang mga relief goods gikan sa DYHP ug IFM gikan sa to mga listeners. Akong gisultian sila dito nga kining maong mga atong hinabang gahapon ang mga namatyan mahigala mo itong misyon. Ato may labay nga weekend ang ato mahigalang pagpanghatag relief goods o kagahapon ang atong gitarget ang katong mga namatyan. So
nihatag tag 15,000 pesos kada usa og usa ka sakong bugas humay. Ato nang gi-live sa kahanginan, ang uban ato nang gi-record human sa akong programa. Nya ato gyud ni padangat dito ang kwarta. So kamong among mga listeners nga kinini ang nipadayag sa inyong gugma concern alang sa mga nabiktima sa linog, kinini ang sa ato mga post usab o atong gika-report no nga transparent ta mga higala sa pagdawat sa inyong mga donasyon. Transparent tas kanginan pila na ang atong kwarta nga nadawat, unya transparent sad ta sa atong pagpanghatag dito. Ato gyud ang giihap mo na akong ingon nga ato gyud i-turn over dito nya atong ipon kay ang naghami nagtan-aw na to nga mga kwan no sa atong live nga report mga higala sa kahanginan diri sa atong regular transmitter, ginamitan sa regular transmitter ug sa ato may higalang social media platform. Nakakita ang mga tao sad nya kining kwartaha ila man ni. Akong gisultian ang ato mga kaigsunan dito nga daghan ang concern ninyo. In fact, kining mga hinabang gikan ni nila, gikan ni sa ato mga listeners. So mga listeners o mga viewers, salamat kay ninyo. Unya napatay daghang mga tabanganan, no? So muna nga mo pangipangita tong uban kay 17 pa lang ang atong natagaan gahapon. Straight to the point. Tag 15,000 kada usa, medyo dako-dako ng kwartang atong mahatag kay di man lang bugo, apil midilyen dunay namatay dito sa San Remigio ba to day? Asa to dapit, no? So mo ni atong gipang kuano uban gipang lubong na masagod. No? Ang kantong sa Binabag mo to nga ilubong karong adlaw. Mo nang gisiguro na mo ngadto kagahapon nga mahatag nato no ang atong financial assistance. Samtang sa pikas nga bahin magpadayon ang atong reporter dito ron o do na mahigalay makitaan dito ato mahigalang i-turnover sad. Unya ang Kapitulyo mga higala sa pikas bahin mugahin og 38 milyones pesos si Governor Pam Bariccuatro alang sa 11 ka mga lungsod ug usa ka syudad sa Northern Cebu nga naigo sa kusog nga linog. Straight to the point. Naot unta nga ato mga board members dili inyo babaga na ha nga mugahin si Pam Bariccuatro og kwarta para sa mga nalinugan. Ayaw ninyo babagi no kay para man as kaayuhan. Kay lisod man kaayo mga higala nga ang gobernador nilihok mga sukin tigpaminaw kanang adlaw mahigala September 30 9:59 sa kagabion mo ipagtayog mahigala sa linog. Pagkagabi mga kagalaan o pagkabuntag sayo kitan nimo dito si Governor Pam Bariccuatro dito na mao na mahigalay ni abot sa bugo niya. Grabe pa mga aftershocks, grabe pa mga liki dito sa kalsada uban pa nakita sa mga reporters dito. Akong ipangutan ng reporters kumusta man. Grabe ang lihok ni Governor Pam dito. Unya dito sa mga kalungsuran, no? Nagi tadlas-tadlas may gala. Lihok yun. Na may uban nga mga to nga magpa-picture-picture lang. Ato lang ay katawa mga kagalaan, ha? Pero si Governor Pam ni adto may gala nagka-kuan yun. Mura nagkabayayat mga sukitig paminaw. So, karon na ang gobernador dito mga higala nilihok dito first day pa lang. Second day, third day kita ka mula ni Governor pa mahigala og kinini ang kuana kayo dito. Tungod sa paningkamot mga higala nga makatabang. Ato nakitaan in fairness mahigala ang mayor sa Bogor ato sa nakitaan dito nga dito sad paningkamot sad mahigala og lihok dito. Unya ang wa nako makit nga dili na nakitaan nako diri sa atong mga post mahigala sa video nga ni-deliver na sa privilege speech si Tining Martinez nga nanaway na. Good morning nimo board member Tining Martinez. Board karon panahon na board natas kalisod ba di la sa ta mga away tingali board oy. Alay sa nang panagpanaway tabang na sa uno na kay matabang tabang lang sa kay lain mo po paminawon nga dunay mga tawo ni tabang unya paghuman ikaw ka makit dito nya human ang imo mag-igo na kamakitan nya sige nagkagpanaway medyo lain paminawon board. Ato lang katawa ba no dili pa timing ba pangita lag timing board member kinini ang Tining Martinez pangita lag kanang right nga timing bitaw karon panahon na nga ka bayayat pa mga tao og kuan limang ka ang private sector god natong weekend appeal ko ha. Apil mi, wala mi magbagulbol. Magbagulbol kagamay sa kalsada pero wa man ka, sige lang. Kay mutabang ka ta. Ngad to, 12 hours ang biyahe dito. Tinuoray na. Nabunta pagkaugma namin nagbalik. Domingo mahigala kay inana ang mga experience. Nibalik ko gahapon dili na traffic. Nang hatag ta mahigala. So,
Karon panahon na ang mga tao dito grabe ka kwan yang kita nimo mga kaigalan ang spirit sa kwan ba ang private sector believe kay ko bahalag nag-traffic atong kwan atong weekend pero ang akong positive ang akong evaluation nga okay inana ang gugma sa mga subuanon mo responde og naay mga problema pag ingon manawagan ta kay ni ay problema dito tabang inana ang responde sa mga subuanon nga mutabang sila nagpanon to din nag-traffic ang tabang mo na ang uban maingon nga ako maingon man sa ko ano man nga ako explain hangano nga mga private sector mo adto gyud gusto sa sila mo tunol kay gobyerno gyud mo tunol ti man ni ha unsa man to day dito sa Bugo dito nagtapunog ang mga tabang way na motos wa mahatag mao kuno to ti man ako ning usa ning ano man to di makakita man gud ang mga tawo daghang gipanggutom daghan ang mga kuan ngano inyo wa man ni lihok ning kadaghan na sa Bugo. Unsa man ning kalakihan so nangita sa asa ko ng provincial government. Matod pa sa speech ni Tining Martinez wa mo ko gahapon. Mo na wata ka komentaryo may gala. Ug ato ni hagpaton imong speech nangita ka asa ang provincial government. Ug mangita kag asa ang provincial government appeal ra ba ka sa provincial government kay board member ka god. Straight to the point. Ug mangita kag asa ang gobernador wa ka kakita nga didto man gobernador. Sa Bugo niya nang first day pa lang. Ikaw magani wa nakita na lang kani privilege speech na kadinha nga nanaway nakaayaw sa ning kay trabaho sa taning. Pero in fairness ha, imo igsoon kita na mo dito. Imo igsoon si Mayel ba ni? Mayel Martinez sila uban ditong Governor Pam in fairness imo igsoon. Pero ikaw medyo mi kakita nimo. Unya dili na kas kapitulo ni deliver kas mo speech nangaway na kadayon. Dili pa panahon ron no sa pagpangaway. Straight to the point. Panahon ron nga hiusa ta ba? Lima kita kas private sector, makahatag unta niyo queue ba ang private sector? Ka-queue ninyo nga to ang mga doctors, ang mga volunteers dahil na apilo ka traffic sige lang. Kumbati lang. Kadaghan sa mga private sector nga nangadto may galagwan. Ang uban ko di man ako ingon niya kung kaya niyo mga to do na mo di ba lalim pod mga to kay kinahanglan man kay dunay manpower sad. Kay lisod masag kayo. O katong uban dili niyo kaya mo adto inyong i-arrest sa among sibianan ang tabang among dawato na kami may mo adto naanad naman mi anang relief campaign amo okay na sa part na sa mong sakripisyo no o adto ninyo i-donate sa Kapitolyo okay i-donate ninyo dito sa Kapitolyo ang uban nga arrest sa DWHP okay pud mi mudawat mi ana pero panahon ron nga maghiusa ta nga magtinabangay ta dili ta magbahin-bahin ba nga away ta na ayaw lang sa kanang politika ba karong panahon na ato sang ihikling. Kay ako dito man ko sa ground zero, nakita man ko unsay aktual nga mga panghitabo dito. Unsay kinahanglan sa mga tao dito, dili kinahanglan, di gusto ang mga tao nga mag-away ang mga leaders ng panahon na, oy Jesus Christ. Straight to the point. Gusto ang mga tao nga maghiusa kung kinsay mo tabang-tabang. Muna ako, private sector gusto mo mo ito, matraffic lang tiwas. Pero maglikay mo sa traffic, o doon na mo'y capacity mo ito, okay. O wa mo'y capacity nga mo ito, pwede inyong i-donate sa Kapitolyo ang inyong mga tabang. Pwede inyong i-donate sa DWHP. Dawato na mo. Karon lang daan. Gahapon. Akong obserbahan to, wala na traffic. Pero ang atong gig-target, ang katong mga kwan. So, 17 kabuok ang mga namatay na tagaan na ito tag 15,000 kada usa o tag sa kasakong bugas humay. Mubalik pa ta sa third wave na to dito, uban pa. Karon, to akong reporter dito mahigala. Ipadana ko kwarta kung na may makitaan nga gihaya diha. Kung na lang sa ninyo. Straight to the point. So karong panahon na maghiusa ta, magtinabangay ta, kuha mo kiyo sa private sector nga willing ni sakripisyo ang private sector kamo pahinuon ng naas gobyerno. Straight to the point. Dili sa taron magkanabang panahon nga magkabuwag sa ta. Ayaw sa ug dunay mga politika ayaw lang sa ron. No, dili timing. Wrong timing kaayo, no? Board member Tining Martinez. Board marong timing good board. Straight to the point. No, so mo kana nga bida. Ato lang tiwason unya ning atong komentaryo. Mangutana ka sa provincial government, appeal ka sa provincial government kay board member man ka. Mangutana ka sa provincial government, pangutana imong kaugalingon. O mangutana ka sa gobernador, wa day kakakita nga didto man gobernador. Wa day ka mangutana sa mga igsuon nga nakakita man nga kwan dito si Pam sa Bugo City, day 1 pa lang. Wa ka kakita na. Unya, ang inyong haligi dito sa inyong City Hall, wa kakakita itong gamay man kaayo to. Haligi reveal na hinoon sa Uslinog. Ato
Ato ni agi kato katawa mahigala. Sa man to inyong aligis yung City Hall dito. Names. Dako man kay itong purma nga kuan niya pagkalinog na paksi gamay man kayo. Kami ang private sector ikapoy sad pero ang among kakapoy among ginahuna nga sige lang part lang ni mahigala nga ni simpatiya ta nila. Kay kining atong lubat sa linog dinhi og atong kakapoy wala ni ka kumaingking sa gibati sa tumaigsuon dito mahigala na biktima gyud. Mao na nga instead niya mo kuan ka mo bagulbol ka ayan na lag bagulbol. O di niyo kaya ari niyo ng donasyon sa kuan dires Kapitulyo hatag dito sa Kapitulyo kay daghan dito ang mga daghan sila mga personnel o ganahan mo nga dis DYHP amo sa nandawaton depende mo na kay mga taong kun mosalig mo sa itong sibianan sa DYHP nga to naabot gyud ang hinabang di so tunol gyud dito sumo kana nga okay og ari mo hatag na mo okay among dawaton og adto sa Kapitol dawaton po na nila dito pili lang mo no nya mo na ning nga og nuna kay katabang tabang na sa ning no wrong timing no mga away tanong mga panahon na Atol ni agi katawa mga sukit tig paminaw. Samtang sa pikas nga bahin ang Kimunda Building, Jesus Ginoo ko. Naunsa bitaw ning Kimunda. Dakong insulto na ang mga judges na mga lawyers unya sige gamit may galas Kimunda Building nga bida delikado kayo matumpag pala hino simbako lang. Straight to the point. Pilting gikunis-kunis mahigala sa linog. Pilting gubaa. So, ang Kimunda Building sa reclamation area nga nahimutangan sa mga korte sa Sugbo gideklara na nga unsafe nga okupahan tungod sa kadaot nini human sa kusog nga linog. Straight to the point. Himando dayon ang dinaliang pagbakwit sa mga occupant sa building, apil ang mga korte. Straight to the point. Isod kaya ng kalakiha, ngita gitag ko na kung insulto na sa mga judges, mga abogado nga na diha maoy tig pangitag hustisya unya wa hustisya para nilang gipapuyo nilang building nga nagkakagang-kagang na. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin dito sa kauluhan tuwa na gitudlo ng Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Jesus Crispin Rimulya isip mauna kali bag-ong ombudsman na hinaot unta Jesus nga kiniimungan balahaan ra ba palingo-lingo masigit ta may galagan ikaw ginatudlo. Hinaot unta nga imo ning bisag sa imungan na lang imong respetaran. Again tag priority ng investigasyon sa flood control. Straight to the point. Billions lang naa, ato ni tagad pagtagad mga sukit tig paminaw sa pamanuban karon ning atong tulumanon ginyong tulumanon. Straight to the point. Ingon man di to kalintan sad mga higala si Lacson ni resign na magud si chairman sa Senate Blue Ribbon Committee. Doon na sila gipilian ron kung kinsa mga higala ilang ipuli. Ato sa ni tagad pagtagad mahigala daghan mga issues national mo medyo na limtan na to na. Kaya na-focus ta mahigala sa mga nahitabong linog in town dito sa Northern Cebu. Kini uguban pang mga iskutanan yung mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.